Executive Judge sa Regional Trial Court mihatag og katinawan sa proseso sa pagguba og mga ebidensya nga nasakmit sa mga awtoridad. Ani ang exclusive report. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV, kang RTC Executive Judge makaunda sa Rasul, iyang gitinaw ang proseso pagguba sa mga ebidensya sa mga kaso sa illegal drugs. Matod niya, kinahanglang adunay kamanduan sa korte kung ugaling gubon o i-destroy ang drugas bisan og nagpadayon pa ang kaso. Mahimo usab nga kabahin lang sa ebidensya ang gamiton sa kaso ug ang nahabilin gubon pinaagis sa incinerator. The law says that within 72 hours after the filing of the case, the court, which means the judge, should destroy the evidence and leave only a sample for presentation as evidence. That's what the law says. But there are impracticalities that may arise from that law. That is why that meeting should push through. Okay, For instance, can you really do it in 72 hours? Yes, that's a question. Another question. Kung walay tag-iya nga nadakpan sa pagkasakmit sa shabu, mas maayong mananghid usab ang mga awtoridad sa hukmanan aron masaksihan sa huwes ug ubang mga stakeholders ang pagsunog niini. Before a dangerous drug can be destroyed, there should be an inventory in the presence of the media, local officials, and other personalities mentioned in the law. During that inventory and the distraction, the court should be invited. If in our case we have several branches and we have an executive judge, the executive judge siguro. Samtang gihangop sa hudikatura ang plano sa dakbayan sa Sugbo nga mopasayog daw og tigom sa mga mosunod nga semana aron tukion ang isyu sa destruction sa mga illegal nga drugas. In two instances involving kilos of dangerous drugs nga cases that I have handled, I conducted first a hearing for purposes only of identification of the evidence untouched by the prosecution's witnesses, and then after that, that's the time that I ordered the destruction. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.